Dumi ubos guys, simpan o midas agian nagmaagian pa ba? Okay. Ato rabay magchargeanan na tos ubos. Pasti lani ka charge dani. Grabe man siguro lani pa. Lanit lagi. Isos, di man maagian. Di maagian. Maagian guys, di makaagi. Grabe na pa dani lapok. Ano pa dani lapok. Bintahan ng mga kahoy ka na nalingsing na na. May mga kuan, dahon ng Diba? Nahala, uy, marunong na magdagat. Pastilan. Grabe na unsa naman eh. Di man maagian, agagianan. Ang guys, yung maagian. Kaagidari. Alam ning lauman eh. Alam ni na. Lauman na. Ha? Ikid. Koro. Oh, tiganahan kong ikid. Ikid. May kamong bayo dam lagi. Yan ay malaw oy guys, tiya. Nagdakag laudyon pa, kamonggay. Hindi na. Hindi na. Ada basa ka na dapos kasada. Kuha ka daw itong laudyon. Grabe glanip guys, tiya. Sino ako? Mas business bay. Ibabaw na na ilatatay. Alang nangalak ka na raban na diha no. Delikado na diha ka nangalak naman ha. Butong na ano mas ibus. Sibuk sa ito gamay. Mo lagi kaning ngalaka naman agduta, delikado na diha. Dan ana nangalaka na diha. Ay Ginoo ko Lord. Sandig man naglubida to. No, nasandig na. Sandig naglubida to guys. Naglanip na pud. Nagbuntag mag-uwan. Grabe, sa gunson ng uwan. Ano ni ron? Magbulang mo dyan ni tatay, mis ning barag na to, nagilanipan na po, doon na dyan ay chance dyan. Lata na, no? Lata na, kisigihan magka lani. Yes. Pero ba nga magitawnan to, at bang? Guys na. Muna nga magitawnan diha. Matong pagtubo sa daking pagkuhan sa daking sapa, o gani, nga nilanip, tisod at silang first floor. Mas tako pa dito dani pang tubig ano. Oh, gani paliig sa ilang first floor. Di panikani ka sa unang abot din na dito. Isa ka pa ka. Ito gani madyo na lang na luudan na guys. Lamin na jadi higop og nilaw uy. Tapi uban to. Bisa ulit. Tama nag-aasam tama nag-a. Bisman. Uy, sus Ginoo ko nabuing bagbaki man diinan tikangkang. Sam na pa bulprad. Ano di nang kuratan bro? Kaka amday baki. Dala agian guys ito la. Kalsada ngadto padong na sapo na kalsada dari, hindi makaagi. Easy boy. Morning guys. Hindi may naris baha, di naman kaagi dato mismo padong may mag-charge. Basta kung bayat may mag-chargeanan kay murag uman. Na di naman makaagi to para namang ilunong pa. Matang pa dun na sa ibi. Namintaha na dito mga kuanan kahudyan, mga mahugani kasagaran ng udlot na. Balikin kay Wankin bahakin. Kuan-uwan makakin. Uwan ni bataan uli kasi ka na karon. Na hilabot na po ng kuting. Isilong na ka. Isilong na to tatay. Mo dai jang ingin ganina anak ko ni kuting nagkila-kila. Kasilan bataa. Manawon mo na ito sa ibabaw guys, kaya grabe din kita ada tog lanip. Tatay uwan. Alo dahil tatay kuno kay inig. Pag nakamatayin taon sila kaya ilang mga mata kaya natuan na mas uwan. Ilusan taon. Tinga ko na sa kanay kaya tuan naman na ilang matos. Tuan, lugod siya. Pauli na mi. Kasi na nagtungkirig naman ay mong bahay na
Lakas ang hudot na pala ni sangin. Wa na, tikang-kang na ng baga ni. Kung kirig lagi, grabe juga kamaligas na ni kung kirig jud. Awa, naman kung kirig ga. Kung kirig pa, wapay ato, pastilan. Ay, ginoko. Kapay mahigdaan na, masige sa pawan nagsiin. O, gihapon. O, jud gihapon. Tara guys, kay malantawan agkuan. Kuan makakinkin. Tupo ka na ikon. Nari nawa na dyan agbay. Nagiguba na laman. Kaya kay makita dyan aglanip. Halagara. Oh guys, Jesus, ginoko. Oh, ni kalanipan na rin. Oo, narabay mga bahay diha. Dana na. Kita mo na ang padalian. Nanay kamalig ni Uyo. Hanap man. Kiko, dada to unahan na yung mga bahay. Gaglanip to, nagilibutan na sila glanip. Makaagi pa mo siguro dito no. Di no kagi. Rabig tubig uy, ang naku Yes. Ubas mis bay. Ano pa yung mga to ito. Dapat. Muna na ron. Dako lagi. Ato mo nga to ha? Ano ko tingin putang? Kamang iring be. Ha? Kinkin giluwas ni kinkin ang kuting. Nagturgi. Bawa ko sa pitang isa itong itong labog man naman. Ikaw siguro. Naman. Saba? Ano ko dun? Ito yung layoyo. Dito. Kahil. Kahil. Napili ko iba ito. Grabe. Uy. Ano sana ba ni? Ito may ganina. Ubus. Buha malakat ko kayo ma. Si kuya man ako. Adang gibirag saging kay naman saging. Dari pa. Hindi ka. Dapat ko Di ba ito nga ka mahilo ka? Malaka dyan ng kundi. Malaki na. Okay. Delikado dari eh. Duak na. Padung sinis ubus. Hindi ka alam ka doon. Hindi ka katulong. Napagad to guys to ah. Agbutong wa na nalaka na. Tukod. Delikado na diha pa. No, nangalaka na no. Nawag lubi. Hindi ganit sa baliin. Hindi kang lubiron. Kaya yung bagduha dara. Ito na pa. Sige ito. Lanit eh. Ma, ganina grabe ko na nagawa ko rin. Dahil sa mo. Mo lagi. Tanang ay murag na isla kaya mga dahon man nas kuan. Bulanghoy na ah. Mga dahon na sa bulanghoy guys kana. Lalo ko yung bulang ng tatoy. Yan, nalapa na dyan na. Ito, grabe lanit. Uy, ito pa. Ito dito. Bulewan. Kuwaan ko ma. Libukan naman na lanit. Diha, ano nila nangariya. Laktid na gadag tubig dari dia. Naimbis na naroon kong sapa. Lana, nga na. Ito, nanalaktid na dito. Kasan sa agi. Yawan, Muwak tubiga. ko mga tubig na muwak ko lubidat ko. Muwak pa kag lubi. Nga. Labig na nga. Sata na. Tigno. Hindi ko lagi tubig sa mata. Ano naman ito? Grabe, Jero. Asilan. Ano, dari, ang naghanang lubi na ni na nga. Banggi, o na nga, kumba. Ito dari. Sa lubig ko maanod. Sus ka kinkin si pang anong lubing na nga anod. Hindi, mga tangka na to. Arong ikaw una maanod. Gusto ko eh. Asilan. Adodon mo nga to na to. Kaya arabang lani pa. Kuya, dyan ugarang ng kasugan na. Kumuad ko ganda no. Lubig ba? Ngunang ba? Sa ko na bulang ho. Abot ko yung sala. Mo na na. Kung kita nga. Ang sama ko. Ito ang itom. May itom nga na anod dito ah. Oo. Ano ito? Sukoy. Sukoy na anod. Siga dyan tubig yun. Dyan Siga ano? Siga dyan ah. Mulabaw dito sa mot Sige, dito kay gabi tubig, agbun-bun guys, na kan mo us-us man to dang banda dito sa min mulabaw pag sa mot. Nabaw na gam. Oo. Ito ah. Sabi ka kung ito mo. Maraoy dyan ito ah. Hindi na. Guys. Kanakin ta. Hindi ko. Mas kita na sila sa lanip dari. Di ang kaagi na to. Di ni ka-charge ron kay grabe gisapong kagyanan. Di ni katabok. Sa kong bahay. Mag-udis ka ba Ano, to? pinchargeran kay tao mapos merkado. Pikabaw to? Ah. Ano, parang pikabaw dito. Maano na ito to. Kaya pikabaw to. Kita mo guys na kananay na ito na. Mga kabaw na. Na. Kamalig niyo yung nagpungkirig.
Kuciyawit ba, be? Nagla- Sinuok ko kang sa pabantahon ka mo ng uwana ka. Iko tinggi luwas ni Kinkin guys ya. La Kuya Gail ganina, ang udja. May padadares. Kadyo kay maintan. Mas abuhan ni butang, may laman. Duha ni sila gisabi patay bi. Ang udja isa. Isa yung tao nilang luwas. Lanara kami kang maintan kaming. Ang labog siguro ni may laman. Pasar na sa ikaw. Nakakaroon ang intan ka. Nagrabing uwak guys Nag-uwak na na ito. Nanong ko. Mukitaan manggod. Lagi nung uko na makapoy mga maadjong kuan. Grabing tubig ito. Mas ubus. Mas kalubian. Kalau di kabaw to. May kabaw na na. Ang kabaw na to. Ano yung ibutang? Ginoo ko guys. Pakitan mo na mo datos mga kuan. Bus. Jesus, ginoo ko gara. Dari ubos respon basketbolan. Ha? Musip yung tanaw ta. Guys, mara nagdagat dagto pa unahan. Uy, ginoo ko magkarsada na unsa na ni? Pastilan. Lagi. Wah, grabe pa ako na to. Galanip na. May dato sa munisipyo guys nga lunod man po datong apil. Grabe baha kayo ba. Susisus dato Mambaol pa no. Mari tanaw na mo. Isus jara mang baha ang lunod pa dari mga basak sus ang luod sa gipag-gupag yung lunod pa jara. Pero na magdagat pa. Ginoo ko. Isus yung ko dari ubos sa munisipyo guys big pa in juga. Isus, pagkagtog magiagyan ganyan karami. Ipod. Isus. Ba? Sila ni. Ada paspor yun lang nung ko dara. Magdagat. Magdagat guys ya. Ko. Halang luudang mga tanem. Ini mga magdagat. Dito ka, pautunahan pa. Bay. Cara uy. Ha? Mo lagi grabe na unsa naman tao na. Oh, yun ang kurang kasi gara ba dito post-COVID? Paskuan buhi ko. Dalang taon sila. Jara. Sak dari. Lagi na yung jara. Kapangan. Ito guys. Wah. Ito. Puro nagdagat. Puro may basak dani guys. Basak kanila ng pastor. Ito. Pabok ito karangi. Ito karangi na pa no. Ito no. Bulan. Ito. Ayun, yung sapa na.
Tayo dyan naman din nga. Sa tulay. May tulay dari sa kuan. Nahandas mo si Q. Gusto. Kapatagan ko. Kasi Q, signal siya. Grabe, uy. Ito guys. Nag-limit na po dari. Ujang mga tanong dani. Pagjuhan pa, limit pa. Kapag ito, sus at bang. Grabe, sus. Limit mo. Kapag. Simulan ko tapos ko. Yes. Boy. Buntag mag-uwan mo nung anong isang limit pa. Yan ako niyo, tapunan dito sa da. Maghapon niyo, na hindi na agianan eh. Nakita mo sa pagkasada na namukuan sa kasada ang tubig. Sikyo naman rin natin. Ilang kulay, hapit na masapo.